Tawanan, kapita-pita pa nga. Tawa sila, sir. Ma'am, sa kami sa mga pulis, ang mga pagarinyo, na reporter kami. Ito na to, sir. Na reporter kami. Mrs. Mamatusali ka? Uway, sir. Kaya na to? Na reporter kami. Yaman ko kakon. Ito na, sir. Piyaman ka, wakan. Di ka palagoy. Kaya na to, sir. Baka tikaw? Labo, sir. Kaya na to? Piyaman ko nga puso ako.